2024. Happy birthday sa ato ang Vice President of the Philippines, Madam Sara Duterte. We wish you all the best niya, more blessing to come niya, more nga matabangan sa diri sa Pilipinas, tibuok Philippines nga imong maserbisyuhan Madam Vice President Sara Duterte niya. Magpabilin ang amuang pagsuporta nimo Madam Sara Duterte sa number 1 supporters o number 1 nga motabang nimo Madam Vice President. Unya I hope nga daghan pag ang more years nga mo serbisyo diri sa Pilipinas o mas daghan pang mga katauhan nga maserbisyuhan sa ato ang Vice President of the Philippines. Balikon ko, happy birthday sa atong Vice President of the Philippines, Madam Sara Duterte, from Matalom and Accounting Department diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Happy birthday to you.